Human ma-report sa One Mindanao dayong giaksyonan sa Civil Aviation Authority of the Philippines kung kaap ang pipila ka mga reklamo sa mga pasahero sa Davao International Airport. Nakatutok si Jandy Esteban. Hasol gayo daw alang sa mga pasahero, labi na sa persons with disability kon PWD nga naka-wheelchair ang batsi nga rampa sa Davao International Airport. Kay kung di mabantayan, mga tagak ang mga dalang bagahe tungod sa gubang agianan. Ang uban mapandol pa tungod sa mga lubak nga agianan. Dugay na daw kining reklamo sa mga pasahero. Busa human mabalita ang maong problema dinhi sa One Mindanao ni adtong Martes. Dayon kining giaksyonan sa kaap ni adtong Miyerkules. Usa sa mga ginatrabaho dinhi karon dinhi dapit sa hagdanan sa Davao International Airport pasulod dito sa departure area ning bahin sa napahak nga semento. Ug gani daw kung mukusog ang bunok sa ulan, dinhi mo padulong ang tubig ug magpundo busa ilahan na nang ginapaspasan og trabaho sa karon. Samtang ug baguhay lang pod no karong adlaw nahuman na ni og semento ning atong gi-report nga napahak usab nga bahin dinhi sa ilahang passenger ramp. Nakatakda na usab kunong trabahoon ang taya ug gubang railings karong adlaw. Ang pag-aksyon sa mga problema di pasalamatan sa mga pasahero. Pero unta daw tagdon ang uban pa nilang reklamo sama sa walay atop nga pathway o rampa. Diri unta landungan unta para kainit man gud mag agi-agi ang mga pasahero. Magulan pod. Kanay diri gali usahay uli kami diri ang diri kay mabasa mi sa ulan. Kano na gyud mo ga? Biyahe mi. Sobrang thank you po kasi nagawa po nila yung ito po, yung pangpapaayos po. Saka na-improve po itong airport po ng Davao. Daan ang gitubag sa kaap nga nakatakda ng i-rehabilitate ang airport. Lakip na dinhi ang terminal building. Gilauman usab nga karong tuiga, masugdan na ang pag-improve sa gawas nga bahin sa maong airport. Lakip na dinhi ang parking area ug pagbutang og atop sa mga pathwalk. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.